Asa naman tanabot ani kuy uy. Ikaw naman kayo nagdala-dala sa kuwaga ni. Asa na ta karon? Na basig na saag siguro ta kuy. Na bahala jud ka do. Ikaw manggod ba magtuga-tuga manggod ka pangitag damang na wala man day kakatuon sa lugar. Itong ning agi diri mong gutong dala na akong gisundan ko tunangita mig damang ni Robert. Unya wala naman lagi katuon lagi karon be. Nakalimot na gani ko kuy no. Luya na to ni kuy nagkaag na gyud tani kuy. Tapadungan ni karon. Dutay siya kuy di ba pag niingon sila pag mawala daw ka kay balyon daw ni Sinina. Ay po. Tama katong giingon ni Lolo Apyong sa tuwa sa una. Gani kuy no basig tinuod ya ito. Pero ang ingon biyan niya sa tuwa kuya kay kung kinsa daw itong una na saag, mauro itong magbali o sanina. Unya dungan man ta dapat dungan tagbali. Dili oy. Ikaw ramang ganing nagdala sa kwadri, dapat ikaw rapong magbali o sanina. Kung kapilo na ko kwadi ko lang takauli. Sige, ako na yung baliwan. Buniti ka ni kuya. Dito rin yung pagpasas ito, bali diya aro makauli na ta. Saan pagbali, ana? Ang kana. Ana. May tagtinuod ni Uy para makauli na ta. Ikaw manggod ba, mangkitang-ika, mangkagdamang mga Utong naman kay ko. Nabali na ko eh. Ang kana, basi makauli na ta. Nabali naman ako sa nina. Asa naman ta niron, balik ta sa agi. Dili, oy, magpadayon ta. Mama siguro ka naminaw kang Lolo Apyong sa una. Padayon ta kay wala na tagilamat. Tara. Kapuyan ako yung, ay, sakinan pa mangyapon eh. Wala mangyapon ta kabalik sa tong giagian ganiya kuya. Nga, atik naman sila itong ginululuap yung namkuhan ay, baliw na sa nina. Ang saon na nato ni paguli karon. Tara, bagta silang tatra. Anaan ni Kuy, asa naman tani Kuy? Hola, amigo, amigas. Hala kuya, si Cinderella. Si Cinderella. Taka naman ko Kuy, na si Snow White mong ganina. Naku, ay kuya lagi. Panghilom na kung mundua. Ako ni, si Dora. O si Dora, katambok ni mo. Unsa ka nga Dora? Tank build. Tank build di manggod. Nabusog ko sa kapayas kanina, nagkita ako sa dalan, dagan kayo kung gipangkaon. Karon pa ko kitag Dora na nanambok ba, pero tayo sa Dora. Katod ka napit ang dalan padung highway, nawala manggod mi. Basi makatabang ka sa mga Dora ba, ganiyar, minasaag diri. Ay sus, nangawala na mo. Ay mo ko problema. Pak. Gumaya anay mong bagoy. Pang manicure siguro sunod anak ba? Oy Dora, anong nagdala-dala man kag bag? Wala di kakakitaan na sa TV kuya. Namamang guday yung bagon, nagwaan na siyang mapa. Kaya ikaw ding mapadasi mong gamay na bag Dora? Mapa? Di manggod. Namo ko cellphone, magugul map manggod ta. Nga, high-tech naman na Dora ron ko, nag-cellphone na. Yang ko na kayo na niya oy. Di ka Google Map daw, nasiguro na si Dita ba? Sige na, tuloy na may asa pa dong ang highway diri ah. Katod ka? Oo, daraw. Ya, sige na, magsulod mi si mo ha. Sige, dali kaki. Sige, sige na ako eh. Dali na Dora, abot ang got. Hala, si Spider is that cheer. Kasi si Spider, kasi si Swiper. Hala, si Swiper man ito nagapanguha no. Hala, unsa may buhaton na to ana Dora? Sabayira ko ninyo. Sige. Spider no snatching. Spider no snatching. Spider no snatching. Oh, mela. Oh, di ba nihawa siya? Ya, cellphone. Matik na ko. Ganon rin na ito ha. Sige. Kung anak out si Dora, plus na magita yung mapa. Uy! Ang cellphone! Oh, ano ko yung mapa niyo? Matahag ng wani. Ano ko pagulihan niya ay? Ay! Ang cellphone ma!